ka bata ingong nangalanag sa ilang gikaon nga linatang nga relief goods. Mga dilata og noodles nga hinatag sa munisipyo, expired na. Babae nga sakop sa salisigang nadakpan human naglunupnutay sa tag-iya sa bag nga iyaon tang kuhaon. Mga nagdumala sa mga buildings giawhag nga mohimo og regular nga pag-inspeksyon sa ilang mga edifisyo. Mga lalaki sa viral video sa modus nga laglag barya nailhan na sa kapulisan. Nagkalain-laing imbensyon gitapok alang sa usa ka exhibit o contest. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Huwebes, petsa 18 sa buwan sa Hunyo, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang hihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, gumikan sa giingong expired nga canned tuna. Nalandig sa tambalanan ang duha ka bata sa lungsod sa Tabugon. Kay human sila makakaon ini, misakit ang ilang tiyan og nagsuka kalibang. Glenn, giingong hinatag sa silingan sa mga biktima ang maong dilata nga nadawat gikan sa BFAR nga gipaagi sa munisipyo. Gibisita ni Ryan Sorote sa tambalanan ang mga biktima. So ito ani mong hinungdan nga naging ano siya katong gikaon nilang maogi wa may lain buntag mang sayo wa may lain gikaon nila. Kapin usa ka adlaw na sukad na admit sa 1B Dusado Memorial Hospital sa lungsod sa Sugod ang mga apo ni Lolo Jose Monares nga silang Mark Jerez usa ka tuig ug Quenivive Amoyen 5 anyos human magsuka kalibang gumikan sa ilang nakaon nga relief goods nga dilata kagahapon. Asin ni Lolo Jose nga hinatag sa ilang silingan sa barangay Kamubuan sa lungsod sa Tabugon ang canned tuna nga giluto samahan sa mga bata sa ilang rice cooker aron ipamahaw sa iyang mga anak pasado alas 7 sa buntag. Apan pagka alas 8, giingong nagmuo sa kasakit sa iyang tiyan ang magsuon, nagkalibang, nagbuo ang mga baba og nagsuka-suka. Digwa lang kami suka gid ba? Anang suka sa hilo-hilo ra nga magbuwag ba? kalibang pagid. Magkalibang bitaw na. Si Lolo Jose na ang medisisyon sa pagpa-ospital sa iyang mga apo bisan sa ilang kawadon. Unang gidala sa Rural Health Unit sa Tabugon ang mga bata o gibalin sa tambalanan sa lungsod sa Sugod. Sa duha ka canned tuna nga hinatag sa ilang silingan o saraang nablihan o gidala-dala ni Lolo Jose ang wa mablihing dilata kay bot niya kining ipatan-aw aron makumpirma ang iyang pagduda. Gingong gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang nadawat nga kinartong dilata uban ang usa ka pakbot alang sa mga mananagat nga napektuhan sa Baging Yolanda nga gipaagi sa munisipyo sa Tabugon. Kay wa mahurot sa pamilyang Itang ang imported nga dilata gikan United Kingdom, ila kining gipanghatag sa ilang mga silingan nga naglakip sa pamilyang Monares. Duna expiration date nga June 2015 ang mga dilata. Ang silingan mo himuan og mga pambot sa bikar bahinatag pod. Yang katong ito gitagaan po tag sa karton nya kami po nas do gitagaan po mig duha ka buok. Buti nakaos mga bata. Ryan Sorote, News 5. Ana-ana sa luwas nga kahimtang ang duha ka mga bata nga nakakaon sa dilata nga gikan sa munisipyo ug salin sa relief goods alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Ani ang follow-up report ni Jinky Rosit. Luwas na sa kuyaw nga kahimtang ang duha ka batang nakakaon og canned tuna nga hinatag sa ilang silingan kasamtang ang dextrose ang duha sa Juan Dosado Memorial Hospital sa lungsod sa Sugod. Di pa matino sa doktor kung ang dilata ba mo'y hinungdan sa ilang pagkasakit. Matod sa ilang amahan, wa sila'y laing nakaon gawas sa dilata nga mo'y nakaingon sa ilang pagsuka kalibang. Nakaon sayo kung magkumahang pa kay sa ilahang pamilya kato namang duha ka bata ang kalibangan ang ilahang father nakakaon man pero wala ra man siya. Nahinabi ning inyong tigbalita sa barangay Kamubuan sa lungsod sa Tabugon ang naghatag sa dilata nga gikan sa BFAR o gipaagi sa munisipyo. Tanang wala gi ko kay bong kadaot dito sa ilaha. Pero ang akong tanang nga gihatagan wala man sad ingon nga nagkuan naglain lang tiyan.
Kaya mo man jud panuwa sa ganang pagbuntag, may giswa namo wa. Gawas sa mga dilata, laing residente ang ipahibaw nga nakadawat sa bang iyang anak og noodles gikan sa munisipyo kagahapon isip suhol sa gipatrabaho kanila nga paghakot og mga bato. Apan dihang lutuon na unta nila ang noodles, migawas nga kutob na lang kini karong adlaw. Katong asawa sa akong pagumangkon, nakakaon sila ba dili kuno kay lain luod man. Di wala lang pud masuway ana. Akong gihatag diha. Suway nga gikuhaan sa news team ang habig sa mayor sa Tabugon apan di kini motubag sa iyang telepono samtang ang pangu sa Municipal Social Welfare Development Office wasab sa ilang buhatan kaganiha. But unta namong sutaon kung tinuod nga ang maong relief goods mga salin pa sa gipanghatag nga hinabang sa bagyong Yolanda niadtong tuig 2013. Jinky Rosit, News 5. Gisugyot sa City Hall ang regular nga maintenance ug inspection sa mga buildings aron malikayan ang disgrasya. King Perez, Suginlimi. Matud sa pangu sa Department of Engineering and Public Works sa Cebu City Engineer Jose Marie Poblete, dili maato silang manpower ang pag-inspeksyon sa tanang buildings. Gimando kagahapon ni Mayor Michael Rama ang pag-inspeksyon sa matag sinihan aron sa pagsusi kung adunay diferensya ang ilang struktura. Gisugyot ni Poblete nga mga tigdumala na mismo ang mo-inspeksyon ug di na magpaabot nga adunay mahitabo sama sa pagkahugno sa kisame sa Cinema 5 sa Ayala. Ug kun mahimo, third-party expert may mohimo sa inspeksyon alang sa pagsiguro nga makit-an ang mga problema sa struktura. Ug inside their good, usay mo ingong kag nadaot, there's a possibility nga ma-account na against nimo, ikaw gi maintenance nga nung wala maka. So there's the possibility of hiding some defects. So di na hinon ma-address. Nadawat na sa City Hall ang incident report sa nahitabo sa Cinema 5 sa Ayala ug ilang ipaabot ang investigation report sa nahitabong pagkahugno sa kisame. Matud ni Poblete dili pa matino kung unsa ang ipahamtang sa Ayala Center, Cebu, samtang nagpadayon pa ang ilang investigasyon. Would it be fair to suspend them? I don't think so. But let's see, it is still para nako kuan pa nga situation, still volatile pa ba. Wata kay baon sa resulta sa investigation. Maybe it will warrant suspension of all the other theaters inside Ayala. Kagahapon gi-inspeksyon sa mga sakop sa Office of the Building Official, Bureau of Fire Protection ug pundok sa mga kontraktor sa Sugbo ang nahugno nga kisame sa Cinema 5 sa Ayala. Ilasab nga gisusi ang uban nga mga sinihan sulod sa Ayala. Ang Cebu Holdings may pahibaw nga ang sprinkler system mao ang hinungdan sa pagkahugno sa kisame. King Perez, News 5. Adunay managlaying baruganan ang mga Moro sa Bangsamoro Basic Law. Alang sa uban ang BBL dili solusyon sa kagubot sa Mindanao tungod kay usa lamang kapundok sa mga rebelding Moro ang gikasabot sa gobyerno ug wala giapil ang uban. King Perez, Suginlimi. Nagpasalamat ang NCMF sa Archdiocese of Cebu sa pagpasiugda og lantugi. Kabahin sa Bangsamoro Basic Law, matud ni Manong Giring girespeto nila ang resulta sa botasyon din mayorya ang mipabor sa pagbasura sa BBL. Apan padayon gyapon silang nanawagan nga unta ipasar kini sa mga magbabalaod. Alang sa hingpit nga kalinaw sa Mindanao ug ang Korte Suprema na lang ang muhukom kung konstitusyonal ba kini o dili. Gani gingong nagpakita gyud sa sinseridad sa MILF ang ilang pag-turnover sa ilang mga armas ug pag-decommission sa pipila nila ka mga sakop kagahapon. Sa lahat naman na Pilipino, kailangan intindihin natin, pag-aaralan natin bago tayo magbigay ng komento. Na kasi matagal na yan pinag-usapan yung kapayapaan. Yan ang resulta. That is the fruits of more or less 17 years in the making between our government and the MILF. Di sigurado si Imam Ugpon kung maghimo og hiniusang pag-ampo ang mga Muslim alang sa pagpasar sa Basic Law on the Bangsamoro Autonomous Region. Matud niini nabahin ang baruganan sa mga Muslim sa mga balaod noon. Siya nga sakop sa Maguindanao tribe dunay mga pagduda kung makasulbad ba gyud ang BBL sa kalinaw sa Mindanao. Labaw na nga ang MILF lang ang gilang nga nakigsabot sa gobyerno alang sa pagtukod sa Bangsamoro government ug way labot ini ang ubang mga rebelde. Sa tan-aw gyud nako kanang na ang kung di yun magsugod sa mga leader ang pagbag-o o pagsulbad sa problema di yun na mawasolve.
Kanhi Chief Justice sa Korte Suprema o kanhi Gobernador sa Sugbo naglagtugi paborog supak sa BBL kagahapon nga gipasiugdahan sa simbahang Katoliko. There can be no peace without justice. There can be no development and prosperity without justice and peace. Si former Chief Justice Hilario Davide III nga sakop kaniadto sa Constitutional Commission, not the peace that we can have at the expense and sacrifice of our sovereignty, our unity, and our integrity as a nation. ug kanhi Cebu Governor Constitutionalist Pablo Garcia. Si Davide nga nakiglantugi pabor sa BBL mipadayag nga ang pagtukod sa Bangsamoro government mo'y solusyon sa nabiyan nga paglambo sa Mindanao. Manapakyas ang Autonomous Region and Muslim Mindanao sa pagsulbad niini. Matud niya ang balaod nun wa magtinguha ang mabuwag ang Bangsamoro sa kagamhanan sa Pilipinas ug limitado ang gihatag nga gahom ngadto sa Bangsamoro government sa maong balaod nun. Ug tungod sa mga kausaban nga gihimo sa House of Representatives, muhawom na kini sa konstitusyon. The BBL or the DDLR should be understood for what it really is. An instrument to pursue justice and development for the constituents. Ang constitutionalist magbabalaod og kanhi Gobernador Pabling Garcia kinsa nakiglantugi supak sa BBL mipadayag nga kinahanglang amendahan ng batakang balaod. Pagwagtang sa provisyon sa ARMM, usa muhaw mang konstitusyon sa BBL. Dili kini mahimo mawagtang ang ARMM nga gimando sa konstitusyon o mailisan lang sa usa ka balaod gikan sa Kongreso. Well, anywhere, only in the Philippines. It's more fun in the Philippines. When that happens, the Congress will look funny. Ang mga reactors nga Muslim ug Kristiyano wasa maghiusa sa baruganan sa BBL. Alang kang Najib Razul, ang pagkatukod sa Bangsamoro Basic Government may solusyon sa kagubot sa Mindanao. In our experiences for more than half a century now, wherein every time na skirmishes we always have to go to the ground and negotiate time and time again. We see the ugly face of war. Tinguha usab sa Christian Peace Alliance ang kalinaw sa Bangsamoro areas. Apan doon na sila'y 12 karason sa pagbabag sa balaod nun. Gawas nga pagahin og 500 bilyones pesos alang sa pagtukod sa Bangsamoro government, gisunod usab kini sa panggamhanan sa Malaysia. Panglantaw silang pundok nga gitabangan sa Malaysia ang MILF sa pakignegosyate sa kagamhanan sa Pilipinas. Tungod kay mahimong strategic unya nga masakop ang Bangsamoro sa Malaysia. Hilabi na nga wa pa maresolba ang territorial claim sa Pilipinas sa Sabah. Do we really believe that Malaysia is interested in pushing the BBL for love of Filipinos? I don't think so. Sa gihimong exit poll suman sa debate, wa katunga ang uyon sa pagpasar sa Basic Law on Bangsamoro Autonomous Region sa mga wa makauyon niini. Tungod kay usa ka dakong lantugi, ang pagpasar sa Basic Law on the Bangsamoro Autonomous Region giawhag karon sa mga nagsugyot sa pagpabasura ug pagpasar sa maong balaod nun, mamahibaw ang tanan sa tinguha niini, samtang nagpabilin gyapon kining sugyot sa pagkakaron. King Perez, News 5. Nailhan na ang mga pangalan sa mga lalaki sa video nga mikatap sa internet nga mibiktima sa pasahero sa jeep. Giawhag ang pasahero sa pagbantay kay wala pa madakpi ang mga sakop sa laglag barya. King Perez, Suginlimi. Nahon sa nato ang katong sa doon na mga pangalan ng mga pulis sa mga lalaking sa video nga nalambigit sa naglaglag barya sud sa jeepney. Gila sa Cebu City Police Theft and Robbery Section silang Isidoro Dabudo, Apolino Tolibas alias Botchoy ug Rodel Gaban. Si Dabudo may gila nga lookout. Si Gaban ang naghulog sa sinsiyo, samtang si Tolibas o si Botchoy nga gituwang leader sa grupo may nikuot sa bag sa biktima. Ang maong pundok gilang mga taga Mindanao. Dugay na sila nga nag-operate sa Sugbo ug nadakpan na sa mga pulis pipila na kahigayon. Walang mga pictures. Nagtanaw sa namo. Katong nag-meeting na niya atong Tuesday kahang personnel. Ipabyo na mo ang CCTV. Ang unay nailhan ni sila. Kining ang grupo ang unay ang ipa-print out. Awag karon sa kapulisan nga magbantay ang mga pasahero sa PUJs kay wala pa madakpi ang mga sakop sa ilang pundok.
Sagad sila mo biktima sa mga pasahero sa jeep na mga gisa Osmeña Boulevard, Escario, Archbishop Reyes ug katong mopaingon sa Lahug ug Talamban. Matod ni Chief Inspector David Senyor, bailable ang kasong mapasaka sa kapulisan batok sa mga laglag barya. Hinungdan nga magbalik-balik kini sa ilang modus. Pa naidong katawo nga akong ipa sakay jeep karon. Akong ipa ako mo as passenger lang ba basi matimingan sila. Kayo magpatrolya ko ta na mga vehicle mo niya tong sakyanan. King Perez, News 5. Usa ka gina nga gingong sakop sa salisigang nasikop human kini nakig inilugay og bagsud sa usa ka mall. Base sa CCTV footage, dunay mga kauban ang suspect sa daling nakasibat. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi. Alas 11:55 kagahapon sa buntag unang namiktima ining usa ka restaurant sa may barangay Mabulo ang giung mga sakop sa salisigang nga gilangkuban sa usa ka babae ug tulo ka lalaki. Makita sa CCTV footage ang ilang modus din ang ilang biktima kining usa ka pamilyahan nga nangaon. Nag-agi-agi sa tungod sa lamisa kun asa gibutang ang bag kining usa ka lalaki nga gisundan og laing tawo nga nagpaduol sa lamisa hangtod nga nabot kining babay nga maunay mikuha sa bag. Lipat lang ito na murag way disturb nga ilang ipuhat. Nalipat kini ni barog man tong anak sa biktima mo naglingkod sa lamisa. Pagbarog tira ra yun. Dira laki itunod ko bay. Pagkalas 12:20, namiktima na sabsud sa usa ka mall ang grupo apan nasakpan ang ilang modus dihang nakig-inilugay ang tag-iya sa bag ngadto sa babaeng suspect ug naabtan sa gwardya. Giila ang babaeng suspect nga si Selena Mendez, lumad nga taga Cananga, Leyte, samtang daling nakasibat ang iyang mga kauban. Asoy sa suspect nga niadtong Enero siya girecruit siyang kumari nga ginganlan og Layla ug kay nagkinahanglan misugot si Mendez. Matod niini, magsudgawas lang sila sa Sugbo human makaigo. Mupahuway lang sila og duha ka adlaw ug mubalik na sab. Giyong duna sila kontak sa Sugbo nga mo'y uban nila aron mangigo. Akong kumari man jud. Anak naluoy man jud sa ako anak to siya na Mars, anak to siya. Uyog na lang ka sa kuan. Asa? Anong manguot lang, manguot. Kuyog ko kay isa mong labata ka, di mo makasuporta. Dagan na imong utang, dagan doon akong utang, ma'am. Midwa, tapos pag-abot sa isa ka lugar, na may kontak ang akong kauban, pamapakaila. Gipangita pa karon ang kauban niini ug ang ginganlan og tikyo nga maoy muigo ug mutunol kang Mendez sa mga kinawat. Subayon sa Theft and Robbery Section kung sila basab ang responsable sa mga miaging insidente sa pagpamiktima, pinaagi sa modus sa salisi. Giawhag sab sa TRS ang mga nabiktima nga mopatim-aw silang buhatan. Kini siya group, pa man ni Ormok group kung nagitawag ng Ormok group siya. Mo ni siya gikan sa Ormok yang siya nga kapag i-compare ang picture. Katong mga biktima ato tong ikuan nga ipa-identify. Leslie Caminada Vestil, News 5. Dugang sospek sa salisigang nakuhaan sa CCTV gikan sa laing establishmento. Biktima mibisita sa buhatan sa Theft and Robbery Section aron ilhon ang mga sospek ug pasakaan og kaso. King Perez, Sugin Limi. Midangop sa buhatan sa Cebu City Police Theft and Robbery Section ang negosyanteng biktima sa salisigang. Nitong Mayo 30 sud sa kakananan sa Barangay Mabolo. Di nakuhaan sa CCTV ang modus sa mga suspect. Sa video footage, makita na dunay tulo ka tawo nga naniid sa biktima nga naglingkod samtang nagpaabot sa iyang higala. Nagbarog ang usa ka suspect samtang ang babae nilang kawatan galingkod sa luyo sa biktima. Laing kawatan ang naglingkod sa sunod nga table sa babaeng suspect. Ang babaeng kawatan mo'y nikuha sa bag sa biktima. Dayon gisud sa bag sa kauban. Butyag sa biktima nga ang sud sa iyang bag maong duha ka mga iPhone, dulan 30,000 pesos nga cash ug uban pang kabtangan mao nga moabot og 80,000 pesos ang mga nakawat. Binangga ako dito sa right side, sa left side. My bag is on the left side. So na-divert ang attention ko. Gusto sa biktima nga mailhan ng mga kawatan aron pasakan og kaso aron matagam og di na makabiktima og lain. Para maleksyonan na lang sila, di ba? Ang babaeng kawatan nakuha sab sa laing CCTV. Di nangawat sab kini uban ang laing duha ka lalaki sa laing kananan. Wa pa hinon kini mailhi. Apan nang iya mga kauban sa mong CCTV footage na ilan nga silang Abdul Jabbar ug Ansar Liwalog nga nadakpan na kaniadto.
Limitado lang ang pag-ila sa mga suspect sa CCTV sa usa ka establisimento. Mga susihon pa sa kapulisan kung mao kini ang mga kawatan nga namiktima sa midangop nga negosyante. Tumbukon pasab kon konektado o kauban sa mga nadakpang sakop sa Ormoc sa Lisigang kagahapon. Maka-identify sila ining mga biktima nga gi-upload sa YouTube. O mga nila mapablatter sa stations concerned, pwede sila ma-arrest para atong King Perez, News 5. Gibutyag sa officer in charge sa Cebu City Police Station 2 nga girelibo na sugod kagahapon ang duha ka mga sakop nini nga gipasakaan og kaso subay sa pagkamatay sa batang libod-suroy nga si Chastity Mirabiles. Ang mga gipangrelibo mao silang PO2 Raymonito Mesa ug Manuel Sihano, kinsa nagatubang karon og reklamong kriminal ug administratiba. Sa Cebu City Police Office una sila mo report. Nasayran nga ang nagparelibong hepe sa Station 2 nga si Police Chief Inspector Wildemar Chu anaa sa Police Regional Office 7. Nasayran nga kuwang na ang sakop sa Station 2 nga anaa na lang sa 70 ka mga pulis. 70 may karon 74 minus calling na po 64 minus napay existing leave karon so mga 50 yeah, ang atong ratio dia 1,000 plus po kaya. Gabi pagisugdan ang preparasyon alang sa kasaulugan sa Ramadan nga nagsugod karong adlaw. Dungan nga gihimo sa tanang moske ang Tarawih prayer sud sa usa ka oras. Gipasabot ni Imam Aladin Upon sa Al-Qaira Mosque nga kadtong ordinaryong pag-ampo. Nasayran nga suma sa ilang gihimo nga moon sighting ngadtong Martes sa gabi, pakyas nilang nakita ng bag-ong buwan. Mao nga automatic nilang gisugdan ang pagpangadye kagabi alang sa Ramadan base sa patakaran sa tinuhuang Islam. Tarawih. At Tarawih, usan siya sa congregational prayer na paghimuon usa gyud ka oras from 8 to 9. So bale, usan siya sa kuan sa Ramadan, activity sa Ramadan. Dakbayan sa Mandaue nagplano nga ibuwag sa City Engineer's Office ug himuon nga usa ka departamento ang Office of the Building Official aron adunay igong gidaghanon sa mga sakop alang sa pag-inspeksyon sa mga building alang sa pundok sa mga mga magpapatigayon. Gipanginaot nila nga mahimong leksyon ang nahitabong pagkahugnok sa kisame sa usa ka sinihan aron himuon ang regular nga inspection sa ilang mga edipisyo. Andrea Patenya, sugin nimi. In general, I think may pahimangno sa tanang mga magpapatigayon dinhi sa Sugbo ang pangu sa Cebu Chamber of Commerce and Industry Teresa Chan nga magsilbi untang leksyon ang pagkahugno sa kisame sa Cinema 5 sa Ayala Center, Cebu aron pagsiguro nga kanunay gi-inspeksyon ang ilang mga pasilidad ug luwas kini alang sa ilang mga konsumidor. Kini subay sa pagkahunlak sa kisame sa sinihan nga gikaangol sa siyam ka tawo nga mitambong sa brand relaunch sa Crazy Domain sa kompaniyang Dreamscape Networks. what happened is a good reminder for all of us to regularly check on our premises. It just shows that that thing can also happen to the best. Hinuon giklaro ni Chan nga isolated ang pangitabo ug kasaligan gihapon ang structure sa mga commercial establishments dinhi sa Sugbo. Matud pa, wa maapektuhi ang patigayon sa mga mall sa lalawigan tungod sa hitabo. Mukhang wala naman. Parang na-overcome ng desire to shop and to eat out ng consumers. Yung fear. Yung fear. Sa Mandaue City, gipahugtan sab ilang building inspections aron malikayan ang maong panghitabo sa dakbayan nga daghan sab kaayog malls ug shopping centers. Si Architect Florentino Nimor Jr., ang City Planning Officer sa dakbayan sa Mandaue, mipahibaw nga gisabutan nila karon sa City Council ang pag-umol ug ordinansa nga mubuwag sa Office of the Building Official ug City Engineering Office aron makafocus na gyud ang taga-obo sa pag-inspect sa mga buildings aron pagsiguro nga structurally sound kini. Sa pagkakaroon, ubos pa sa City Engineering's Office ang obo ug multitasking ang buhaton sa ilang undermanned nga mga empleyado, mao nga di nila mahurot og inspeksyon ang kapin 15,000 ka mga establisamento sa dakbayan. Concurrent capacity man sa City Engineer being the building official sa siya.
Pero ato i-separate, makapokus na. Sa laing bahin mipadana og bagong statement ang CEO sa Dreamscape nga si Mark Evans ngadto sa mga tigbalita kagahapon. Matud niini sa dihang nagsugod na og tuo, dayon agas ang tubig gikan sa Kisame, wa gyud niduol nila nga staff sa Ayala aron paghatag og tabang o instructions. Ang manager na lang kuno sa Crazy Domains maoy ni-instruct sa mga tao nga maglinya aron mo exit sa cinema. Ni paong kalit ang suga og nahunlak ang Kisame. Way emergency lighting nga nisiga ug sila lang ang nagtinabang. Nisagit kuno si Evans aron mangayog tabang apan nagpalayo ang staff ug nanagan sa exit laneway. Milanat pa og 15 minutos usa gipaong sa staff ang nag-agas nga tubig ug 25 minutos usa miabot ang emergency staff apan kuwang og mga ekipo. Wa sab kuno gisulti kanila ang general manager ug ang staff igo ra nga namadlong sa mga tao nga nagsigig kuhag photos o videos sa nahitabo. Matud ni Evans, grabe ang stress ug trauma nga nasinati sa ilang staff ug wa nila dawata ang tabang sa Ayala sa pagbayad sa medical bills sa ilang staff. Wa sab nila dawata ang offer nga gitanyag sa manager sa usa ka restaurant nga ilang giabangan nga di na lang pabayron sa ilang bills. Gitun-an pa sa Dreamscape ilang legal actions batok sa mall management. Mibalibad gyapon og personal o phone interview si Attorney Jeanette Hapson, ang corporate communications manager sa Cebu Holdings nga maoy tag-iya sa Ayala Center, Cebu. Igo ra kining mi-text nga sa pagkakaroon padayon ilang investigasyon ug paghatag og medical care sa mga nangaangol sa insidente. Andrea Patenia, News 5. Nagtapok ang mga inventor alang sa regional exhibit o contest nga gipasiugdahan sa Department of Science and Technology. Mga nagkanalain nga imbensyon ang gipakita alang sa disaster response and preparedness. Mubalik si Andrea Patenia. Linog, bagyo, baha, sunog. Pipila lang kini sa mga trahedya nga di na bag-o alang sa Sugbo. Kining sunod-sunod nga mga trahedya maoy nakapaaghat sa kadaghanan sa mga inventors sa pagbugna og bag-ong mga ekipo ug produkto alang sa disaster preparedness and response sa 2015 Regional Invention Contest and Exhibit sa Department of Science and Technology nga gibuksan kaganihang buntag. Gisalmutan kini sa mga inventors gikan sa nagalain-laing sektor, mapabata man o mga profesional. Usa sa mga disaster response inventions kining amphibious tricycad nga magamit sa baha ug gihimo sa mga tinun-an sa University of San Carlos. Ani asab kining foldable bangka nga mahimong mahipo sa matag balay. Kining si Danilo Maneja miimbento ni ining impenetrable multiple super shelter nga ginama sa hard ceramic. Mahimo kining ibutang sa matag panimay o establisamento ug dinhi motago ang mga tawo in kasug dunay katalagman kay flood, tsunami, earthquake, fire ug bomb explosion resistant kini. Gimugna sab kining emergency post-disaster shelter gamit ang kawayan ug PVC pipes nga mahimong i-assemble sud sa pipila ka oras aron himuong evacuation shelter. Samtang alang sa disaster preparedness, giimbento ni ining mga college graduates sa Cebu Institute of Technology University kining remote solar-powered rainfall monitoring and alarm system. Usa kini ka portable device nga musukod sa rainfall amount ug musend dayon sa iyang findings via SMS ug muhatag og mga flood alerts. Motivation mo dako nga factor ang Yolanda. At the same time, dako nga factor ang katong Ormoc na flash flood in the late 1990s. Ang determining cause ato was nagpundong awan sa mountain, and then mao na to nga if only nga nato early detection system nga kusog na awan sa bukid, then makahibaw na dito ang mga tao nga naay impending flood coming. Duna sa mga inventions alang sa laing mga praktikal nga katuyuan sama ni ining biodiesel brewer nga mo convert sa used vegetable oil ngadto sa biodiesel. Kining arangkada power booster and fuel saver itaod sa gasoline powered vehicles aron pagdaginot og gasolina. Samtang kining fast oil and grease separator itaod ubos sa mga lababo aron mulain sa lana sa sewage system nga maoy kasagarang hinungdan sa pagkabara o pagkabaho sa mga kanal. Mga high school students sa Philippine Science High maoy niimbento ni ining sound absorber board for noise control gamit ang nilabay nga coconut husks. Noise is a very common problem in our surroundings. Such acoustic uncontrolled pollution can lead to hearing impairment, disturbance of rest and sleep, heart problems, pain in the tissues, and the like.
Alang sa mga artists nga buot magsugod og negosyo pinaagi sa inyong painting skills, usa sa mga inventions nga gamit kaayo alang kaninyo kining GX3 Garnet diin makahimo mo og multiple original masterpieces in just one single time. Niining device usara ka brush ang inyohang i-control ug kopyahon dayon ang strokes sa uban pang mga brushes nga nakakonektar niining maong nga device. Giimbento kini ni Engineer Noro Kamomot alang sa iyang anak nga si Garnet. Gikuan sa nako ang development kay si Garnet as my daughter, nag-create na gusto siya painting business, so to create high production nag-create ko special device para niya. Ani asab kining Teo coffee table nga mag-ilis-ilis ang shape sa base ug kining furniture nga nagamit og mga concave designs. Mahimo sa gamiton alang sa furniture kining composite board nga ginama sa mango seed husk. Samtang must try sab kining kangkong cookies ug candies ginama sa tropical fruits. Ang mudaog sa regional contest mo qualify sa national competition diin ang mananaog makadawat og cash prize ug tabangan sa pagpatent sa ilang invention o produkto. Well, basically, gusto natin lumabas yung innovation, yung mga innovation ng Pilipino, no? And we've always believed na yung innovation culture is very much alive, you know, in the country. Andrea Patenia, News 5. Naluwa sa hingpit nga kamatayon ng usa ka lalaki nga gituhang gipareglahan human kini makaambak sa sapa samtang gipusasan ang iyang mga kamot. Ray Pasaporte, Suginlimi. Naalarma ang mga opisyalis sa Barangay Kantauan sa Dakbayan sa Naga sayo kaganihang buntag. Gumikan sa usa ka lalaki nga giingong gipusil o gilabay sa sapa. Ang tanod na ko nga balay nagtibaw siya nga naitaw nga gilabay to sa sapa. Nya moto nga nagungputan nga usa may nakita nimo nga paglabay. Ningon siya nay gisakay sa motor nga abot ito gipusil. Nya moto pagpusil mura nakaambak siya. Pag-ambak dito sa sapa mura nag-ubo siya patay na. Nya moto nga gibiyaan na siya sa tao. Dihang girespondihan sa barangay, ilang naabtan ang biktima nga nakaangkon lang og bunog ubos sa iyang mata, samtang gipusasan ang duha niini ka mga kamot. Nitawag dayon ang barangay sa police station ug miabot uban ang SWAT sa Naga. Nagpaila ang biktima nga si Ryan Abiliana, 33 anyos, taga Espolarium sa barangay Dulho Fatima, sa Dakbayan sa Sugbo. Matod sa biktima, miadto siya ganihang kadlawon siyang higala sa Minglanilla. Mga pasado alas 4 ni abot ang usa ka lalaki nga nagmotorsiklo ug gipasakay siya. Giingong gituyok-tuyok siya sa Minglanilla hangtod nga naabot sila sa Barangay Kantauan. Diin siya gipusasan o gipusil. Taon sa may ikuan? Sa may istorya? Kuan, naabot ako dito. Niya? Mga to, kitang-tang puso, kuan. Iyaw inan, dagan. Kuan, pabuto siya. Mga to. Pila ka buto? Tulo naman. Ya, ni, ambak ka sa pa? Oo, ambak ko sa pa, yaman. Pag padaga niya, halig na guguwas. Talaga na sa dinste. Pero dili mo kaila? Nabot ko, kaila. Kaila to. Ganon ni sakay man ka nga, hindi pa mo kaila? Kahit pangadlok lagi. Ganon nabot mo ka sa Palm Beach? Ano, ikuha sa Migo niya. Bye. Anong saram ka nabot dito? Gahapon? Kadinda lagu. Kadlawon? Oh, ya. Alang niini nga nangumidya kaniya ang maong tao maong nga nagtuo ang kapulisan nga sabog pa sa droga si Abiliana kay wa magkapariho ang iyang mga pamahayag. Nagtuo sila nga kailara niini ang tao nga mipasakay og giingong namusil kaniya. Di po mura po dili lenlain yang dirason siya ba kay lenlain ang iyang panubag sa kada pangutanan niya. Unsa may gani? Unsa may ang istorya niyo ganin? Ang istorya niya ganiya sir nga gipick up kuno siya dito sa may tungkop ni Ganilya. Nga nagmotor nga gipaangka siya, gida siya nga to sa area unya gipusasan siya. Pero kon sir, no? Musakay kag motor nga dili nimo kaila. Oh, mao gid sir, mao sa ni among dakong pangutana ngano musakay kag motor nga wa ka kaila.
Ray Pasaporte, News 5. Dua lang siguro ko sila. I hope not. Kaya daghang mailad. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!